Dili malikayan nga makabati og kabalaka ang mga commuters nga sila si Ninya ug Blair tungod sa balita nga posible mosaka ang presyo sa pamlite. Gumikan sa padayon sab nga pagsaka sa presyo sa lana, hilabi na nga nagkalapad ang panagbangi tali sa US-Israel forces batok sa Iran. Gani karong Webes, Marso 5, misaka og 3% ang Brent crude oil nga nagkantidad na og $84 per barrel. Kinumduman nga gianunsyo ni Land Transportation Franchising Regulatory Board kon LTFRB Chairman Vigor Mendoza niadtong Martes nga posibleng ipatuman ang provisional fare hike kung moabot na og 60 pesos matag litro ang presyo sa gasolina. Kuan siya, kanang lisod siya kay ni taas ang atong bayronon niya. Ang sweldo sa diri wala sa trabaho, so maka-apekto jud siya sa kuan sa daily na expenses nimo kay syempre mag-adjust na ka. Oo, lalo na pag daily talaga yung lakad mo, ganun. Lalo na pag commute, di ba? Mahal din talaga. Hinoon, gibutyag sa bagong regional director sa LTFRB 7, Abos Samin Matuan, nga wala pa sila nadawat nga go signal gikan sa kauluhan kabahin sa pagpasaka sa pamlite. Actually, we are waiting for the instruction or order coming from the central office. Last Monday, nagkaroon ng public consultation. Pagkatapos, the consideration is kung sakaling aabot ng more than 60 pesos yung presyo ng krudo, then the board is entertaining the idea of having this temporary fare hike na gaganapin. Oo. Aduna sabsiyay tambag og hangyo ngadto sa mga drivers ug operators. Yes, natin may iwasan may mga ganun na sitwasyon. But then, we will see to it to closely monitor yung ating mga operators na wag naman sanang umabot sa puntong samantalahin natin yung pagkakataon. Oo. We are all here para bantayan yung ating yung kapakanan or the common welfare of our commuting public. Dugang ni Matuan, mamahimong magatubang og multa nga dili mo minus sa 5,000 pesos ang driver o operator nga mapamatud ang nag-overprice og delikado sab nga makanselar ang ilahang prangkisa. Kini si Jovi Caton Jr., Bipsocom intern alang sa My TV Cebu.